Panultihon, Kapitulo 19. Mas maayo pa ang kabos apan dili limbungan kaysa taong buang-buang o bakakon. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo ang pagdali-dali madala kanimo sa kasamo. May mga tawo nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang ug unya basulon nila ang Ginoo. Ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala apan ang mga kabos biyaan sa ilang mga higala. Ang mamakak diha sa hukmanan silutan ug dili kayod makaikyas. Daghan ang madinguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo ug buot mo angkon nga higala sa tawo nga mohatag og mga kaayuhan. Ang mga igsoon sa tawong kabos wala magkinahanglan kaniya busa wala siya mga higala. Bisag unsaon niya paningkamot dili gayud siya makabaton og higala. Kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, pagbaton og kaalam kutob sa imong maabot. Unya, hinumdumi ang imong nakatunan ug malampuson ka. Ang mamakak diha sa hukmanan, silutan ug maglaglag gayud siya. Ang mga buang-buang dili angay magpuyo sa kaharuhay, ug ang mga ulipon dili angay nga maoy magmando sa mga agalon. Ang taong maayong panabot makapugong sa iyang kaugalingon. Kung may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili pagpanumbaling niini. Ang kasuko sa hari sama sa ngulob sa leyon, apan ang iyang kaluoy sama sa yamog sa kapatagan. Ang anak nga buang-buang makadaot sa iyang amahan. Ang usa ka asawa nga nagsigig tagaw-taw sama sa tubig nga nagtulo. Ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi gikan sa iyang mga ginikanan, apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniya buutan nga asawa. Kung magtinapulan ka o magpunyag katulog, gutumon ka. Ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi, apan ang nagsilikway niini dali irang mamatay. Kung muhatag ka sa mga kabos, sama ra nga napahulam ka sa Ginoo ug mubalos siya kanimo. Pantuna ang imong mga anak samtang batan-on pa sila ug dali pa mosabot. Kay kun dili, nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Pasagdi ang taong masuk-anon nga maoy mag-anto sa sangputanan sa iyang kasuko. Kay kun imo siyang tabangan sa sunod, anha ra gyapon siya kanimo mosangko. Pamati sa tambag ug paninguha nga makakaton ka ug mahimo ka nga maalamon. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ikaulaw ang pagkahakog, mas maayo ang usa ka tawong kabos kaysa mga bakakon. Kahura og kahadluki ang Ginoo ug ang imong kinabuhi may katagbawan ug layo sa kakuyaw. May mga tawo nga tapulan kaayo bisan gani sa paghungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Siluti ang bugal-bugalon aron ang mga tawo nga walay alamag makakaton. Ang tawo nga maalamon makaton sa dihang siya'y badlungon. Ang anak nga madaog-daog sa iyang amahan ug maghingilin sa iyang inahan, usa ka taong tampalasan ug nagdalag kaulawan. Anak, kung ang pagtuon imong undangan, sa dili madugay imong malimtan ang imong nahibaluan. Walay kaangayan kung ang saksi dili utug-an sa kamatuoran. Ang kahiwian maoy kinaon sa mga taong dautan. Ang mga mabiay-biayon sigurado gayong silutan ug mga buang-buang puspusan.